Mars inside. Ay, hello Mars. Ato ko'y tuyo ni mo ba? Saan? Si pare man gud nimo kanang nagplano laging mo abroad na sure na jud na nga maka-abroad siya. Unya ka Abroad si parang Albert? oh mo abroad siya ba? Yang kuan mo gud ani ba? Ayahay lagi kung maka-abroad niya. Mo nang naali kun nimo kay akong tuyo. Panghom to ko kwarta bisag 5K lang unta kay pang kuan sa iyang passport lagi. Mo na ikaw makakuha na siya og passport human ana ang iyang medical so karon problema na ko passport bisag 5K lang lagi Mars. 5K? 5K lang unta. Sus, malasa jud mo Mars gahapon pata kaning ari. Makakuwam ta ka ato. Ni bayad ko ganihas kuryente na ko puting dakwak 4,000 kapin. Tapos ako lian na lang jud taong kog piso. Na wala na jud bisan na aw bisag 3K lang Mars 3K kana lang jud. Pasensya jud kay Mars. Ay, wadyo ko'y kapahuwam ni mo Mars. Ay, kay huwag ako og ipahuwam ni mo. Ikaw og sus mangumpra baya in town ko kay akong refund ay sulod. Mao po Mao no. lagi Mars. Oy, nya pasensya jud kayo Mars kanang wadi ka kapananto di ay dito sa kuan. Katubang atong silingan nga kwartahan pod. Di maring dambing ba? Wala ka nang wala lagi magpatanto pod lagi kay yana mo siya nga kanang okay ra tag magpatanto siya nako kung si Albert na sa gawas na wa pamanggod pa dong pamularga ba na kuan lagi ka na ganing kanang duhaan pa kuno ba mo nang gibalibaran sad ko. Mao lagi kay kita karon ba yung panahon na Mars no kinahanglan jud nga nay assurance nga makabayad ang tao. Mao lagi Mars Sa oy. kapait. Mao lagi Nga man tag na kay collateral. Unsa kay collateral yuta ay baba kay yuta sa. wa jud wa Mao jud lagi. jud kung maka-abroad na akong bana si pare Albert nimo sure jud kung makayuta ko pero sige lang Mars oy. Mao lagi pasensya kay Mars ha. Okay ra okay ra. Wa jud ko kapahuwam nimo. Sige okay ra Mars oy na di lang ko magdugay ha. Sige sige Mars, may tag makahuwam ka sa lain ba? O mo lagi sige Mars ha. Salamat. Mars. Ay, salamat at ubay kitang taon. Ako ni pala. Kaya klaro kayo, kasariyo na. Kasariyo. Ini, kataling na. Wala. Fit, kinamaray. Kintaon ko, og pampahiyos niya. Kay Perti, nagbuno siyang pagkadako. Kaya sa atin siya mapugna. Sige pong kog rice. Nagkanon, sa 3 cups of rice kada meal mo hurot. Mars? Ay, Mars! Sorry, Mars! Ini, sa anak ni Jess. Ay, ni padatis pari o package Mars. Ay, oh Mars, mako siya pag-abot. Aw, ganyan ang buntag na abot di. Ay, naako na nenggi. Pangkuan lagi, pang bayan bahay. Kay bawo na biya ka. Good ni Mars. Lagi, kay kana atong mga kaliwatan, nanapay atong mga kaamigahan. Mga lagi na sila basta pagangan package. Kay bawo na ka, mga na sila. Maka good ni Mars no Basta dito ay lagi. Ang mga chocolate ganay Mars, wala na hurot ang mga chocolate. Apod-apod sa ko mga igagaw ako mga ayaan. Mauna na yung chocolate ay. Ay, wala na lagi Mars. So sabi ito sa kong giari. Ano Mars, basi ka nang kasi na ay ako ani Mars ba? Ay, kanang ganahan sa kag makakuha ka ng Bisag package. bisag unsa lang good Mars basta gikan sa gawas. Wala problema na pero unya sa Marsa paabot sa atakay. Ako pala gining panghukdo lagi panghatag ni kare kay namo ko lista ko dire kini ako panglista dire Mars. Daghana ko na Mars no? Katuning mga tao nga ako maduulan kato bang gipanghulman ako og kwarta nga nagpahuwam na ako nga ning salig na ako nga makalarga kung bana makabayad ra ko nila na makapanghatag sa ko nila pud ubay-ubay gini sila Mars anak ano ko mas daghan jud ang tao nga kaduulan kaysa kanan dili kaduulan lagi Mars. Sana Na paabot ng Mars kay ako sa ning ipakapod-apod. Kini kini nana po ni tag-iya Mars. Nana po ni tag-iya. Nana po na yung mga tag-iya kang boyong na, ang boyong na. Ang boyong Mars na. basignay ka nang diha. Mars basignay ka nang bisag kindi lang ko basta ka nang imported pagikas gawas. Wala gid way sobra. Ay way problema na Mars magtan ako basta ko na pay kindi dinhi basta paabot lang sa ato Mars ha. Ay kini ako safety dinhi kay sa ko mga anak mo dai na kana sa kong anak na maray in town tuog ka ng mga kuan in town ka ng mga iPhone. Sana Kini diri. Kinsa ay sa akong ayaan ay ni na maray in town tuog mga imported nga mga sanina gikan sa gawa sa akong ayaan. Nana ni mga Kini diri Mars. Nana jud ni Mars ay pana pasensya na jud ka Mars ha. wala na sobra Mars. Ay wala na jud Mars kanang kuan si basin sa sunod padala. Sunod Sunod package. buwan magpadampo sunod buwan pud og package. Sige Mars ha. Ay kanang magtiwas akong paglimpyo ha. Sige Mars. Salamat kay Mars ha. Oh, way sa paya na sunod. Magpadagan na sunod buwan. Pahibawon so tika aron mabilan ka bisan na mala og chocolate ha. Sige. Tag-an palagi ko. Kumanghuman tag kwarta, dili ka pahuwam. Kay mauni daghan kayo magpasan ba. Makadungog ra gani nga atong bana nagpadag package. Ay, pas alas 4 abot din dire.
Ayo na lang pagdaho Mars Imsay nga makadawat ka kay di jud ka kadawat nako kay ngano bitong naghinangol ka naghilaog ka so maghinangol og maghilaog sad ko nimo.